Hello, welcome once again sa ato ang LG Amor Vlog. Ug nini nga higayuna, aduna kita feature, no? Informative feature nga sa ato ang vlog. May tungod kini sa credit card. Nagkayuring naman ning inyo ang nanay, inyo ang titalo, inyo ang ate, no, whatever. So, daghan ba kaninyo ang nagbaton og credit card? So, kani nga vlog para kini sa mga tao nga dili pa kaayo haniti mukubot og credit card. Sabi na lang tong uban nga professional na mukubot ni ana because wala na problema. Pero sa uban nga muupay pag baton og credit card, makatabang kini kaninyo, no? Because sa ako during sa ako ang working years, nagtrabaho pa ako isip librarian, aduna ko'y at least duha ka credit card nga gigamit, no? Pero I'm proud to say nga wala yug ko magproblema sa pagbayad anang credit card o bisan ang mga bangko. Mauna nga daghang manawag na ko nga bangko nga pa-applyon og sa ila ang credit card, pero ako silang gibalibaran tungod kay unsaon man punang daghang credit card aron na gyud ingnon nga daghang credit card, no? So mo kadto gi-maintain lang nako ang duha. Kanato nga dili pa maantigo mo dala niya ng credit card, makatabang kini kaninyo. Pwera lang sa adad na kaayo, no? Walay problema, pero these tips para kini sa mga baguhan or kanang wala pa gyud ideya anang credit card. So, ang credit card atong hinumduman adunay advantages, do na usay disadvantage ni ana, no? Ang advantage ni ana, emergency cases, makatabang kay na siya because iswipe man lang, no? Pareha nang sa mga dagong hospitals, kung wala kitay cash, pwede ang credit card. Ato lang iswipe, no? Labi nag mga yung cash advance, no? So, pero doon tayo kwarta, okay ra gyapon na, no? Pero wala ang credit card. Wala sa tayo kwarta, ipang grocery, credit card is convenient, no? Isodra gamay sa bulsa, okay na, inana, no? Pero ang problema ni ana kana nang pagbayranay kay daghan jud kog nahibaw-an na ilhan nga mga kaila nga dili kay balo unsaon pagdala ni ana, nalubong gid sila ni anang credit card, nalubong sa balayronon na kay ang credit card kung dili ka kabayad sa iyaang due date, ang interest ana perting dako mag-interest, no? Hangtod nga magbayad ka og bisag 1,000 na ito yung nautang, maabot na siya o 5,000 kung dili ka mantigo, kung dili ka magbantay, no? So, mauna siya kung pasagad ka o gamit ni ana. But before that, no? Before ka mag-apply og credit card, imog yung estudyuhan unsaon na siya pagdala aron dili tama miserable ang atong buhay. No? So, akong i-share ninyo ang ako alang ko galingon, no, because nagkubot ko og credit card murag 10 years pero wala yung koy problema, no, because akong gitun-an pag-una kung unsaon ka na siya. So aduna ako'y credit card sa usa sa mga bangko, dako nga bangko, no. So gipahibalo ko nga ako ang due date is every 12th day of the month. 12th day. Bali kada 12, no? So, January 12, February 12, March 12, muna akong due date, no? So, ang ingon ni ana, good, kung sultihan kanila sa ilang due date, kinahanglan nga bayaran yun na nimo on or before due date, no? Ang entero amount, ayaw ng minimum. Na may uban nga, kanang rabitag ikuan ka nga, minimum pwede na. Pero dili na siya tinuod. Kung bayaran nimo ang minimum nya, magsalig ka nga nakabayad na kag minimum, mag-interest to siya. 6% nalimot na ko, dili na ko kaayo familiar sa mga percent nga ilang sa interest rate nila, pero mag-interest na siya. So ang akong kuan ato every 12th month, no, every 12th of the month mubayad jud ko niya tibuok amount aron zero na siya pag-abot sa pagkaugma or pag-abot sa sunod nga kuan balayronon. So nga akong bayronon ana, ang ako ra yung gi-swipe, giutang within that period gikan sa kun Pranita, January 12 ang akong due date,
pag ako nang bayaran kung 2,000 ang akong na-swipe, bayaran ako tibuok 2,000 dili ng minimum, no? So 2,000. So pagka 13 ana or 14, zero na nga akong balance. So diha ko magsugod na pod og swipe gamit sa ako ang credit card. Anang 14 kay limpyo naman na siya, no? Ana, then akong banabanaon na nga okay pa ni makabayad pa ko paingon sa sunod na pod nga month. Muundang ko og swipe ana, ako pong budgeton naa sa mga dapit na sa mga 20. Kay pagka 12 na pud ana nga month, mo to imong mabayaran katong gikan sa 14 paingon sa 20 or ibutang nato ana na pong pagka the following month anang 10 or 5, pero dili na ko ng 10 kay apiki na kay na no 10. So diya na ang amount mao na pud nay akong bayaran pagkaabot sa 12, no? Dili ko mo swipe anang 11 day before sa due date, dili ko mo swipe diha kay maapil man na sa akong balayro nun anang pagkaugma. So mudako, no, mawala ko sa akong budget unya sa ako ang credit card sa una mag-budget ra gyud ko kon ang ako may ko nga ang akong i-swipe karon is 5,000 lang, kay okay pa na maka-afford pa ko bayad sa whole amount. Dili na ko mulapas anang 10,000, dili na ko ana, no, kay agoy kapoy kaayo, no? So ingon ana bisan ka na atong pag-swipe abir man ninyo kung doon na tayo credit card, nindot kay nang swipe here, swipe there, inana. Pag-abot na sa tinglanay sa due date, dito na masyak na lang ka nga. Ay pagkadako man sa akong utang ron nya mo na akong bayran tibuok, no, kay mao gina siya ang unsa na ang routine ni anang credit card. Kung mulapas, kung di mo na siya bayaran, minimum lang ang imong bayaran, magdako gina siya, magkadako niya hantod nga maipita sa atong budget mo na nga ang uban moingon nga mag-uol na kay ang ilang credit card nga utang imbis butang na to 5,000 na to hingabot nag 20-30 mil nya ga interest na lang to, no? So nagbuhi na lang punta sa bangko, sige tag bayad unya ra ba mapudbaan punta kay padalaan pud tag paningil kada bulan dan lingon nga to ana ni sa mong lawyer nana. Although wala ko sukad anak makadawat because sa ako lang giingon sa due date mo bayad jud ko whole amount, no? So kung maayo mantigo lang ta mo dala niya ng credit card, okay kay na siya. Okay gid kaayo ang credit card, wala gyud problema, no? Kung wala kay cash, mangutang credit card, no? So ingon ana, lahi po na siya sa debit, no? Lahi po na ang debit. Ang credit card, wala tayo gideposito nga kwarta, pero pwede ta makautang. Ang debit, dili ta pwede mangutang, diyan mo gamit niya kung wala tayo deposito nga kwarta, no? So ingon ana. Mao na siya. Wala ko na problema, no, pero advantageous gyud kaayo ang dunay credit card. Kung musakay tag Manila for emergency nya wa tay kwarta, credit card, no? Inana pero bayaran lagi nato before sa due date. Unya ayaw na siya pag ayaw dili ta mag-swipe 1 week before sa due date pod kay madakaan lagi ta mo patong na. So mo cut off gyud ko sa una og date. Kanus ako taman ra ko diha mangutang, no? Pero dili pod importante, dili pud ko mag-swipe. Katulad yung mga importante grocery ra, no? Pero tama ra na sa labing dako 5,000. Mao na siya kung kaya lang akong ibayad. Pero beyond that dili nako, no? Pero lang sa uban nga mga sapian, okay kaayo gid na, no? And then mao to dili ta mo swipe kung duol na sa due date aron dili ta madak-an. After due date mga 13 or 14 pwede na sad ta mo swipe, no? Pero ayaw gyud diha pag ayaw gyud anang hapit na mga 5 days before sa due date, cut off na gyud na, undang na gyud ta diha. Mo ginay ako undang yung kong pangutang diha kay aron dili ko madak-an. So mo na kada to sharing karon bahitungod ni anang credit card, no?
credit card. So basin og dunay na nag-iya ninyo credit card, mo to'y mga tips, no? Bayaran ginato na, di nato na binlan og gamay bisag piso kay mo interest na siya. And then resulta magkadako ang utang, magkadako niya sige tang paninglan niya ingno na puta nga mubayad lang ka ani nga amount kada bulan, pero kada bulan gyud niya kinahanglan nga mutultol gitag bayad kay ug dili ta mo bayad mag-interest na pud to siya, no? So ingon ana o mingon mo makatabang ang credit card, yes gyud, no? O mingon pud mo og magdinangag ta na muot-ot pud na nato sa kapobrehon gyud, no? Madaot ato ang budget ana. So mo lang to ako sharing. I hope nga nakatabang ra pud to sa uban, no, nga adunay nagbaton og credit card. O ang uban nagplano atong naon ang atong capacity to pay, kaya ba ug para nang kuan bitaw nga amayin ni kay kuan ray na kung dili na to kaya pwede ra po dili ra, no? Pwede ra po dili ra. Pero mo na siya. Wala na ko'y credit card karon. Ako nang gi-surrender pag kadtog yung wala na kanang 2 years ago kay di naman pud makalakaw-lakaw sa una sa diha, no? So wala na po ko'y plano nga mo apply og balik. Kay gusto na akong i-free po na nga akong kagalingon mahitungod ni anang mga usahay god mga kuan ra man kapritsyo sa kinabuhi. So mulong kadto as usual, have a good and godly day everyone, and please take care, and please remember, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Without faith we can never please him. So faith alone. For by grace we are saved through faith, not of ourselves. It is the gift of God, not of good works, lest anyone should boast. Gracia yun na, faith alone. So, mura ka to. Bye for now, and salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa ato ang hulo hisgot, no? Salamat kayo. Please subscribe. Thank you.